Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Kabugnaw sa dagat. Muubog na ko sa dagat. Nindot kay dili kay daghan ang naligo. Alin, Chora? Oh. Huwag kay dagat, oh. Si Bong, naligo sa di ay siya. Ah, tika, ha? Okay, I'm coming. Oh, ni ana siya nagpaingon din eh. Oh, ligo na ka? Ha? Ah, ah, oh, oh, oh. Okay, ligo na. Asa man ka? Akin na mo kawaso na ko, ha? Kay murag gitugnaw na ko na. Muinom muna ko. Mao ba? Kung pwede, muinom muna ta. Okay ra ka? Ah, kuan, kining. Pero kung gusto rin kang maligo, okay lang. Sige. Kaligo na diha. Ilang taon talaga. Ana ra ko mag-inom daw, diha pita. Oh. Makita ti ka din nga maligo. Ah, sige, sige, okay. O gunuhaon ka, kawas lang niya diha. Hmm? Nakarama ko diha, oh, dapita. Hmm? Mo inom ko brandy. Ah, okay, sige, sige. Okay. Excuse me. Magpaluto po ko pulutan. Ah, sisig lang, sisig, ha? Ano lang ko niya, okay? Sige, excuse. Sige. Tuan na siya. Palibuon di siya dughan, no? Ay, maligo na ko, uy. Upat to ka shot nga brandy ang ako nainom. Medyo nanginit na ang akong lawas. Oh, sir, tara di mong pulutan, sir. Oh, okay, thank you. Oh, tiningog ako dinhi. Okay rin kaayo. Di daghang afam. Naghukas ang uban. Ay, kamu nga siksik lawas ng uban labi kay ngakson. Hey, beer please. Bugno kay dagat. Murag gigutom na ko da. Ay, mukawas ko. Moadto ko ni Bong. Oh. Si Chuna na kinang may kawas. Di ano siya paingon dali. Di magsab ang iyang kaputi. Ah, nagtupis lang siya. Nihapit siya siyang tao. Iyang kinagitapis. Oh, unsa man? Gitugnaw na ka? Ah, medyo. Ah, di sisig. Yeah, sige, sige, kay gigutom na sad ko. Na ako'y gi-order nga steak. Ah, kayami ko eh. Dali, lingkod. Ah, thank you. Ah, Ah, kaniyot ha. Aon sa may imo, soft drink, beer o brandy? Ah, kana lang brandy para pawas tugnaw. Good. Kaniyot kay pisa tika. Here, Thank you. kaon una. Di lang sisig oh. Inon ko sa ni. Para abrigana ba? Okay. Enjoy. Yes. Nga naman eh. Saan ako ni bang ko makatug? Bago alam tingali ko nga wa si Chuna sa akong tapat. Oh, mas may tinga mo kawas lang wala ko. Nina, bayan mo lang ko sa nakita na ko nga ilang picture. Uban sa usa ka kano pero lang mas dughan ako sakitan biya ko. Pero sayod ko. Pwede di makahimo pag binuo si Juna na ako. Dili. Wa gid ko masayo pa. Si tatay, wa pa gid siya matug. Hapit man mag alas 12 tungang gabi eh. Tay, Oh, day. Gawas man lagi ka. nakadungog magugog kasikas diri. Mo to ni gawas ko. Nya ikaw may ako nakita. Oh, kuan man gud. Di pa ko katugon nak. Ah, mo na nga, dili mo na ako. Gimingaw gid kang nanay no. Bitaw day, unang higayon nga wa siya sa kuntupad sa paghida. Ano sa bitong nisugot kang mulargas nanay? Wa unta kami sugot. Atina. Punan pa. Sunggan pagid kay nanay. Unsay? Ano gud intong padad-an man tani picture nga nakig-selfie siya sa Amerikano. Ah, okay ra man to nako na. Kasabot ko tay oy. Musulti ka lang nako nga okay ka. Pero baka siguro kung ilawom sa dughan nimo tay, nasakitan gyud ka. Wa ba ya? Tay, ayaw gud paglimod na ako. Naibaw ko nasakitan ka. Normal raman sa na nga masakitan ka, tay. Kay bisag unsaon. Na magid ang pagbati ah. Kay bisan pag mapuhalan kas kano. Taas ra ba kayo tug ilong? Nya, gwapo kayong tao. Ah, nga dili day ko gwapo. Oh, para na ako. Ikaw gid ang pinaka the best, tay. Salamat ka. Tay, sorry ha. Basin hinunog samot nga, dili na ka makatug. Niskot magkug. Taas og ilong ang kano. Walay kaso na ko day. Oh. Okay, cheers. Cheers. Eh, nalipong ako gamay. Oh, no problem. Kung nalipo ka, yes, katog. Gusto mo mong kamaligo? Good. Kung maligo ka, mahuwasan ka. Yes. Gusto ba kong maligo? Okay, no problem. Ikaw, hindi na ka maligo? Di na lang tingali. Ikaw na lang. Queen ako ra. Basin og dunay shark. Oh, shark. Why makalawas na ako? Bitaw, bitaw. Joke, joke only. Oh, maligo kog balik. Yes. Maligo sad kog balik. Oh, okay. Pawa kanang mawa ang katugnaw, mabalik ko kay init ang akong lawas tungod sa brandy nga akong nainom. Hmm? Okay, go ahead. Enjoy the night, Jonah. Ah, daghan na akong nainom da. Si Bong, di na tingalin siya maligo. Bahala siya. Ah, muya ka una ko din sa bus. Ay, magkaut ko sa bus. Maglubong ko sa akong lawas. Gusto. Maglubong ko sa akong lawas. Tabangan ti ka. Tabangan ti kag butang og bus. Ah, oh, okay. Okay. Unahon ako sa imong bitis. Okay. Dayon, ibabaw sa bitis. Ang paa na. Ah. Gilok. Ang ibabaw sa paa. Ayaw ihaklap imong kamot. Bong! Bong pa! Bong, uy! Ayaw, Bong! Hoy! Bong! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!